Libuhan ka tawo ang midagsa sa unang People's Day sa bulan sa Abril nga gipahigayon adlaw Martes, Abril 7 sa City Hall Quadrangle. Sayo pa lamang sa kabuntagon, taas nga linya na ang makita aron personal nga maatubang si Mayor Clarix Uy aron madungog ang ilang mga panginahanglan ug hangyo. Samtang kompleto usab ang mga buhatan sa City Hall kauban sa mayor aron paspas nga matubag ang panginahanglanon sa katawhan. Pinaagi sa People's Day program, libre nga nadawat sa mga molupyo ang batakang serbisyo sama sa tabang pinansyal, konsultasyon ug uban pang mga suporta nga ilang gikinahanglan. Lakip sa mga nakabenepisyo ni ining adlaw mao sila Diodeli Santiago, Christine Vercodio ug Marlo Estrimos. Nasayran nga si Diodeli usa ka person with total visual disability, si Christine usab nag-antos og blurring of vision sa iyang wala nga mata, samtang si Marlo nakadawat og dakong oportunidad human siya ma-hire on the spot ato sa maong programa. Dako ang ilang kalipay og pasalamat tungod kay dili lamang pinansyal nga tabang ang ilang nadawat, kundi apil usab ang libreng bugas ug bag-ong kahigayunan nga makauswag sa ilang panginabuhi. Kanang ako dahil si Diodeli Santiago, usa ka PWD, usa ka massage therapy. Karon sa People's Day ni ani ko kay tungod kay nangayo ko og tabang sa imo. Salamat sa imong pagtabang sa amoa o sa bugas nga imong gatag o kwarta para sa ako resita. Akong gipalit. Ako si Julie Mocoro, pagumangko ni Diodeli Santiago. Ako mayor, dako akong pagpasalamat tungod sa akong nadawat na 500 palit sa tambal para sa tamol sa akong anak. O sa bugas, mayor, na imong gihatag dako na kayo nagtabang sa among pamilya. Daghan kayong salamat labi na sa imong People's Day na imuhang pahigayon diri sa Cagayan de Oro City. Salamat kaayo. Ako dahil si Christine Josephine C. Vercudia na ako karon sa People's Day ni Mayor. Ang akong concern kay naga-blurred ako ang mata sa left eye. Mapasalamaton kaayo ko kang Mayor Clarix Uy sa paghatag sa akong panginahanglanon o sa CSWD. Ako si Marlo Estrimos. Nagpasalamat ko karon kay gidawat ko sa akong gi-applyan na trabaho sa Apsay Sapa. Tungod na ring People's Day nga dali ko nakakitag trabaho kay naay mga department heads nga maka-interview sa ako. Mayor Clarix Uy, sa dagan kayong salamat sa imong pagdawat. Ang People's Day program ni Mayor Orlando Clarix Uy, uban sa hiniusang pagpaningkamot sa nagkadaiyang departamento sa City Hall, nagpakita lamang nga ang lokal nga kagamhanan nagsunod sa usa ka tumong nga mapaduol ang mga serbisyo nga hatod sa gobyerno aron mas daghan pang maalagaran ug maserbisyuhan niini. Kauban sa camera, June Cañete, kini si Davy Montalvo para sa City Hall News Update.